Security guard sa usa ka dakong motor shop sa Cagayan de Oro City ang patay human gipusil sa riding in tandem suspects. Ani ang report. Nagbanaw ang dugo ug wala nay kinabuhi ang gwardyang si Richel Lor, residente sa relocation Pagatpat, human kini gibanhigan sa riding in tandem suspects sa Phase 3 Zone 5 NHA Kauswagan, Cagayan de Oro City, Martes sa buntag. Igo lamang matud pa nga nagpalit og burger sa tindahan ang biktima ug kaubang gwardya diyang kalit nga giduulan sa suspect ug gipusil sa makadagang higayon. Gikuha kuno sa suspect ang bag sa kaubang gwardya ug dayon sibat gamit ang motor sa kauban. Nag-order sila ng burger para dalon dito sa ilang kumpanya sa Ford Marketing diri sa Kaswagan. Dayon muna to giabot ang alleged suspect motong gipusil siya. Matod sa mga anaadol sa insidente, paspas kuno kaayo ang panghitabo nga nakahatod og kahadlok kanila. Sige ba tinimo? Hadlok oy. Kuha na kayo uri gawas diyan. Kuya ora mo gari. Linggo sa ako. Karong higayon na gikordon na sa atuang otoridad ang crime scene dinhi sa NHA Kauswagan, Cagayan de Oro City aron masiguro nga dili mahilabtan ang mga ebidensya nga posibleng makatabang sa pagsulbad sa krimen. Ginasuta na sa kapulisan ang mga CCTV duol sa krimen aron sa posibleng pag-ila sa mga sospek. Karon sir, isa po na sa atong investigation, atong patutukan nga kung apil ba ka ng robbery or dumot ba kining pagpatay sa atong biktima. Work-related, sir? Sa akong subliyon pag-istorya ma'am, dapat sa deeper investigation para masulbad nato ning kasuha. Panawagan sa kapulisan karon sa mga individual nga adunay impormasyon sa krimen nga makipagkoordinar sa ilang buhatan alang sa hinanaling pagsulbad sa kaso. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.